Tuan na, tuan na. Malipayon na po, kinakabiktima na po mga tao. Mga wakwak pamilya ha. Mga mantas mo pamilya ha mo. Akong beshi, gibiktima pa gid ninyo. Oh no! Bantay lang mo pamilya mo. Ako'y mupatay sa inyong lahi. Beshi? Beshi. Buhi pa di ka, day? Day, tabangi ko, day. Giun sa kanila, day. Day, mga aswang. Oh, Beshi, kawalo ko nga mga aswang na sila. Day, ikaw na lang ang pag-asa para mapatay na sila. Yes, day. Kailangan mawala na ng mga salutan na. Day, mangitai pamaagi, day. Sabay ko, day. Kailangan na to puksaon ng mga salot. Beshi, lipay kay ko. Kay ngano man? Alangan atong pamilya nakakaon nagtao. What? Ay, uy, i-treat po na to sila panagsa. Okay ra man pa? Ah, anak, okay kayo. Beshi, tanawa, naay nagpadulong. Pamilya rang isa. Glasgow, mo man na nakasibat. May buntag, agi rami ha. Kinsa man ilong hair. Naa siya'y kaparihag naong Beshi. May buntag. Ay, unsa ito ah, madam? Mayong buntag, madam. Actually, naami diri para makipag-friends sa inyo, ha. Mao ba, madam? Pero ngano nagdadakag asin, madam? Ang kining asin? Ako aron ning gidala kay basig na yung mga aswang diri, ah. Banha na, oh. Likod, oh. Banha na, oh. Madam, ay patakaglabay, dam. Kay madamay ang sibilyan. Ah, nahadlok mo. Basig na yung madamay. Duda ko anang madam ba? Ah, madam, murag karon pa ko kakita si mga diri ba? Ay, oo, kay taga dihara mo ko sa unahan. Ah, mao ba, madam? Nice to meet you. Actually, kini akong kauban kaila sa inyo, ha. Ay! Basig mao ninyong gibiktima. Ah. Wala man mi kailan niya, madam. Baka kon, mga aswang na sila, Bishi. Mailhan man sa mga naong. Ay, kabala ka, Bishi. Hurot nilang angkan ron. Kusog kay mong tingog, madam, oy. Nadungga na mo. Ah, basig guilty mo. Basig ka mo ang mga aswang. Mm-hmm. Naguki ka parehag naong, madam. Katong sunod na mo anaon. Oh, no! Kinsa? Katong sigdaldalag sudan diri, madam. Tapos maniid ra. Dako baya kay tugtiyan, madam. Tambo kay tug unod. Kinsa ka to? Duda ganin ni madam. Murag ikaw to. Uy, takar ka niya. Niya man to. Kalungoy na ko. Pag makabalo mi, madam, nga ikaw to, di ka kakagawa sa buhi dire. Day, ayaw kong plansa, day. Nangasuko na na sila. Oh, no! Handa. Ka mga isog na ako eh. God damn it! Day, basta di tayo gawa sa buhi dire ba? Mga aswang oh. Ay, kabalaka. Sunda lang ako iingon sa imuha. Sige, day. Basta kabalo ka ha, usaw papatay sila ha. Oh, basta tuman ako. Day, iduol na, day. Iduol na, oh. Relax. Gusto ka makasibat dire. Oh, alangan. Papakan pa lang ko dire, mga ungo biya mo. Pwes, kauna na. Wala, Beshi. Nag-offer-offer lang sa pagkaon lagi. Basta naa ni hilo. Kauna para makasibat ka dire. Lami na, madam. Ginapakaon na muna sa mga bisita. Beshi, kaunon? Oh, day. Kauna para maluwas ka. Uy, bantay ka ha. Panihilo ha. Nga ungo biya mo. Wala, madam. Kauna, day. Para makasibat ta diri ah. Ay, mga syunga. Kaunon? Beshi, welcome to the family. Ah! Atay! Atay! Atay!